Hmm. Okay, stop over. Mga sa may breakfast. Hello. Hello, hello. Oh, kaway. Kaway. My wifey. Nging. Aning. Anami din eh, oh. Oh, ay, Bukidnon. Quezon, Bukidnon. Go. Tungod sa pagto, kita ang nagapaabot sa paglaom sa Dito na ka, dili. ang Kristo Jesus Dili. ang pagka-may circumcision o ang pagka-walay circumcision dili magapulos kundi ang pagtuo. Sit down. Uy, sinilas lang. Bye you. Di na ko kay Kuya kay King basig mahulog na King. Bye you. Labi kayo ang ano eh. Labi kayo lang bulalo ba? Mumukay ba? Grabe sa kahit nga pagkabulalo eh. Yam ang kayo. Okay, so mga na ang kitawag nga Quezon, Bukidnon. Ang lugar sa mga itsuraan og sa mga daghang pakwan og daghang mais. Naay mga kabukiran og mga kabatuhan. Og sa mga balibot ng mga kabaw og mga kabayo nga gitigway sa katubuhan. Welcome Quezon, Bukidnon. Sa katubuhan. Ang mga kabayo. Horot ang tatubuhan. Okay. Okay kayo no? Okay, kaway sa. Nalamin sa Quezon, Bukidnon. Thank you. Okay, so next stop Buda. Say may kasulti Brad sa imo ang nikaon nga bulalo. Lamis ya. Ang karni. Ang sabaw tapaang lang. Kulang ka kumistorya. Kulang kasi tayo gamay. Lagi timpla na 4. Layo may gagat dire. Lagi. Tabang lang gamay ba pero Puray. Okay na. Humok kay ngunod, humok Sakto kay. kalata. Humok kay ngunod. Salamat kayo sa sponsor. Salamat kayo sa sponsor. Bulalo. Murag libre ra mi gyud mi ato kay Shout out ko diyan nasa Bronzit. amo mangi picture ang ilang kalendarya. Cuman, balik pa tayo din na. Sumalik ya punta makay kayo ta lami kay tong ilang bulalo. Oh, Dili kay parat, tabang lang. tabang lang. Oo. Okay ra na kay madugang mag-asin. Right. Sige ba? Okay kayo. Abog lang. Hindi saya pakusog ko. Kaya gusto nyo yung patatanawin sa video ah. Hindi bisa mapadulog pa ayaw ba eh.
Kaya mga awiran George ha. Isa man siya, pataka-taka man ha. Magkuhan. Dili dia ato bang dire oh. Ana ato bang dire. Ana. Hindi. Dire agi to luyo agi. Dire agi luyo. Hmm. Alinan mag-try ka na. 1, 2, 3, smile. Smile, George. Ay naman. Oo na lang, picture sa mga aya. Oops, Aisa. Kuya Grata George. Adjust ka sa skill? Ako yung una. Okay. Ikaw na. Ikaw na. Adya, oh. Oh, sige. Sige, ako na. Ma, dyan sama.